Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me up. Kinsay may baho? Jack. Cool ka lang, ha? Dili ikaw mo gipasabot ni Nobi. Gibahoan sa ining dapita. Mamauli na ta. Lamig pa itong giluto nga utan ni mama. Taba, inyo ning gitoyo? Ha? Di gid mo makig-uban ako? Of course not. Gilainan lang sa kabuhi si Nobi. Tuwa na ganit siya sa auto, oh. Jack, excuse me. Og sorry gid kayo. Nakaato lang gid. Abi na kong ikasaw na kong kaon Snoopy na. Ug abi na kong mabalitaan ko si Alma nga akong gitabangan ang among negosyo. Well, mayong pagkaatol. Niya napaingon nga niya ang bag-o na kong na-recruit nga investor. Nalain si Jack? Klaro gid. Nakapangutan na ganit siya kung ato ba kunong gituyo ang nahitabo. Nakakita ka ni Jack? Wow, uy. Gilain na lagi ko sa baho sa ilang sudan. Ingon ani magig ko no basta mabdos. Hangto day karon? Dugay matingali mawa ang pagpangha sa nagmabdos. Wa pagkani duha ka buwan. Sigurado gyud kong nalain to si Jack. Worried ka sa gibati ron ni Jack? Of course not. Ngano ko tong ma-worried man ko, no? Ato na lang ta mangaon sa ato. Murag lami man tong giutan ni mama. Kay naapagiginamos. Okay, sige. Padaw naman sa dinoon ta uli. Abi ko bag nahuman na mong kaon. Gibahoan man ang akong love ma sa restaurant ka mong gisudlan. Maura ba pagduol ni Jack na mo? Ha? Nag-abot di ay mo dito ni Jack? Oh, Unya, naibaw siya nga mapdos ka. mitugan kang Jack love nga mabdos ko? Waoy. Ako na siyang giingnan nga gikabuhi ka. Maumidagan kas kawas. Ubos mo gani to. Abilig sa baho. Unsa? Maulag ito. Ako siyang gisultihan nga gikabuhi ka. Ano man kung may bawas siyang mabdos ka ba? Dili bitaw siya may nakapamabdos ni mo? Unya lang ta magisgot may tungod ni Jack, ma. Naapa tong utan, ma. Ganahan kay kumukaon. Naaoy, pero ako pang initon. Ginamos, ma. Para gito ni mong ginamos nga akong gipalit no be. Love, dili makaayo ni mo nga magsigi kag kaon og parat. Karon pag gani nakapalit si mama. Busa, karon pasab ko magkakaon og ginamos. Dali na. Mangaon na ta. Nagmata ba ka? Ay, ikaw gi akong gipaabot. Nahadlo ko nga hubog ka na sad nga moabot. Dili na karon pa. Ah, labing maayo, Jack. Kinahanglang mo focus ka sa itong negosyo aron di ni maimbargo gyud ni Alma. Ato kung hagyoon si Alma pa. Patasan pa niya ang lugway sa atong pagbayad. Makabawi ra lagi ta sa atong alkanse. Nganong nakasulti ka man niya. May nakonbinser na ko. New investor pagod. Wow! Biliba na ginako ni mo sad. Muro magisuyop lang ni mo mga investors nga imong planuhan. Tungod ni Nindubi pa. Sinobi mo igihimong inspirasyon ni Jack. Gugmang matuon na gyud ka ang gibati sa akong anak.
Ay, unsa magkahay kasulti ni Alma kung masayod siya nga sinubi mo igitripan sa kong anak. Ay, kung mahibaw si Alma, dili ka ha diritsoho na hinuon niyang embargo ang among kumpanya. Ako makahagtug-anan si Alma. Gusto na akong pahibawon si Alma aron makapanagang siya. Pero maulagi, kung ako sad siyang tug-anan, embargo na hinuon ang among kumpanya. Ay, na ako siya tug-ani kung makabayad na ko sa among utang. Bisag katunga lang, pero makonsensya man sad ko. Ganang imo man kong gitalikdan. Ha? Imo man kong gitalikdan. Naibawbaya ka nga di ko makatog kung dili nimo unlanan ang akong bukton. Kato di ang imong paglarga sa US. Wala ka makatog. Wala ko dito. Nag-alindasay ko eh. Kinahanglan mo siya at una kong brandy, una kong mahigas kama. Atik sad ka da. Unsa man? Di ka mo to, oh? Kadiyot lang. Ganong mibangon man ka? Unsa man di ka napagakos na ako? Pataka man lang ka. Nakabantay ba ako nimo ha? Gikan kong miabot, murag, uga na imong pagtagad na ako. Ngano? Doon na kanilain? Ngano ka? Kay baw ka nga nabaguan ko sa ako rong kahimtang. Imo pa kong pasanginglan. Tingali ikaw no idunay lain. Love, sorry na good. Kimingaw mong gugunin mo. Mo nang gisakitan ko sa dahing imo kong gitalikdan. Ang bata may gusto. Skang bataa. O pag hindi makagawa, spoiled naman kayo. Dali na. Higda na to pa na ako. Wano ka masuko na ako. Waoy. Nga ko tao masuko man kunin mo. Sorry na good. Umago ko kay baw nga kung mga ang usa ka inahan. Pagbuot din is bata. Sige na. Higda na to pa na ako. Morning. Sorry ha. Ha? Sorry sa unsa. Sa nahitabo good ka pi. Okay raw eh. Nakasabot ko nimo. Sa mo tagi tingalig mo dako na ng imong tiyan. Pero minagyo ko nimong talikdan. Na. Kuyang madumbulan ang kumagko sa atong baby. Bumidya sa kada. Oh, asa man ka? Anong may bangon man ka? Wala good ko'y trabaho. Ako na mangunay og atiman sa imong kinahanglanon sa office. Wow. Ako na mangunay og timpla sa imong coffee. Akan na. Kana okay kaayo ko ana. Kiganahan na ba kay ko sa mong timpla? Pero kung ikay magluto, di lang ko masugot. Di masag ko ka maong luto. Pero magpatudlo ko ni mama. Ayaw lagi. Ano man good? Mainitan unya ang atong baby. Tingaling mang luod na. Di na hinuuna mo gawas. Uy, simpak ko uy. Oh, samto kong sulti. Uy, sorry. Sorry, love. Sorry, gid kaayo. Muna ko ni mo sa kusina ha. Tingalig tuan na si mama. Sige. Kaya maligo pasag ko. Okay. Andam sa ko sa imong ilisan. Ayaw na. Dili ko gustong mahago ka. Andaman na lang hinuon akong coffee. Kasweet, basdo ha. Mura magtinud-anay nga magtiayo. May pag-iskis pa. Tuwa na, Salma. Ako na sa imo adtos ina. Aron makigsulti ni Nobi. Kadaghan gud anang kwarta no be. Diin man na nimo. Gihatag ni Alma ma. Kanang tanan gihatag ni Alma.
dili unta ko mudawat, pero iya man gipugos. Ako ning ideposito sa bangko, ma. Panagana ko nun sa mahitabo sa mong panag-uuban ni Alma. Ngano, may nabatikdan ka bang kalainan ni Alma? Wow, eh. Pero mas maayo ginang mangandam kong daan. Hinuon, angay gid kang mangandam. Ako nang andamon ang atong pamahaw, ha? Ay, wa pa makugot, mama. No, be, kinahan masudlan na imong tiyan. Dali na, mamahaw na ta. Hi. Jack? Flowers for you. Uy, nganong naghago ko gudog dahay ning buwak? Aw, tuwa na ra ba si Alma? Iya man ka ni? Imo na. Usa? Nganong nakugang man ka? Dawata na, please. Para imo gini. Nobs. May mong magsulti tandoa? Pwedeng sa laing adlaw lang kamo anhi aron magsulti ta? Lain pagid kay nga akong lawas, Jack. Giatake gid ko sa akong kapuhi. Oh. Mao ba? Pwede, Jack? Pwede. Pwede eh. Nga mong di. Di sa ko gustong mag-antos ka. Okay. Mubalik ko din niya. Sure. Dawata ko na ni mga flowers. Hay, anong di mo jud makontak si boss na ko kung akong tawagan? Hala, may bagting akong cellphone. Oy, hala, si boss ang nanawag. Oy boss, dugay ako ni mong nawagod. Nagsugod ang mong klase, Chokes. O nabisig ko. Kumusta mga kong gisugo ni mo? Aw, pati kay boss, natultulan na nako ang iyang ipuyan. Good. May bonus ka gikan ako, Chukoy. Ay, kanindot. Unya, kanus am na ko madawat, boss. Unya nagmuli ko. O, pagani ko income diri kay eskwela pa. Boss, ang ako ba, boss ba? Hmm. Kaya tingaling, putbulong ko mama ni mo. Kaya katong, gisundan ako si Nubi, nadugay mo balik diri gud. Ayun na nagtagda ang kasaba ni Mama Chokes. Amo ba? Ako mong gipasangil, boss, nga kana si Nubi, boss, itoy. Usa? Oo, iya mo kong naabtan nga, nagisgot ko sa nga ni Nubi. Unya, iya kong gipungutan, kinsa ko nung nas Nubi. Ay, ako lang giinglan, boss, uy, nga, imong itoy nga tuwa sa klinik. Very good. Maayo gid kang tuguna, no? Chokes. Ako na ko ni boss. Pero, boss, boss ba? Sige atang ang maldito dito sa opisina ni Novi, boss. Kinahanglang bantayan gud nimo Snowy. Chokes. Kidding, boss. Mm. Unsa man, boss? Uyab na mo ni Novi? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!